ko na. Makita ka na ko dong mubuto ka. Juni nung bulyuman puno Juni. Tripin so bulyuman dia kita gebit be. Kasi pusing ko mo yo. Makon ka na ko mubuto ka. Mubuto ka. Bukan isog mo. Tas mo sugot kong tinibasay ta. Wala riya. Pagkapasaga na mamugtabi na ako ha. Di ako'y gapagas ara. Huwag mga isog mo doon magtinibasay ta. Tinibasay ko niyo. Hi guys, ako si Medyo Malito. Subscribe yung channel. Naransaman sa Espiritu Santo. Inisus ko kasalanan tanas ko doon Ginoo. Lord, salamat kayo sa mga Lord, ikinabulong ka na Ginoo sa mga takna Ginoo, wala ka nababalik Ginoo sa mga project mo. Lord, salamat sa mga pagkakasalanan Lord, nga kinipagkaan Lord, paghatag na magdugang kusog. Kapis kayo sa mga pangalas matagad Ginoo. Hintanan ako. Salamat lagi pa si Donggan. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Okay, maato na ta. Okay, sige kita kayo. Ano tao? Kalamansi. Kahoy, kalamansi na kahoy na. Agad para ako, ako din balik bagi sibulan sa ano sa buto. Wala. Kita na lang kahoy. Tapi kita na kapit. Nah, ini kayak pagkabat dari tua. Karena apa? Karena dipagbagan motoran kan. Ay, labas. Asa dapat ay? Apa nih? Bilat kuning nakawa ning Nalingaw ta? Kumbada. Malingaw. Kana kaya bo? Kana kaya bo ko? Oh, okay, hapit ra. Naog na. Wala problema ganin na high break. Magkita ng ligay. Para Na. Kena, ano yung problema na? Bira. Bira, op! Nasa na ha? Sige, bira. Okay, nilaos. Wag. Na. Okay. Balik sa kay. Okay, happy to may matambog. Kamu ngamong naman eh. Pati ko lang, host. Patay. Bilok mo. Hati tra to, deh. Hi, Jay. Jay, mong motor Jay, okay pa? Okay pa. Happy tra Jay. Dua kamay te. Isa ka minsan. Nalimot na, oh. May malibog hapit kay tambog. Bro, Dili ako na. ano sa Jay? Palit sa miya re. Shout out dahil ni Aldi nga among gihulman sa motor. Hapit ka tambog sa walog. Happy to mawala yung motor, makagpulot inda to. Sige nga, 20 rin ko pa. Oh, ito 20 ko. Ano di ba yung tugok? 20 ko. Isa. Sana daw, red horse na daw. Para coronavirus. Shot. Dut gamas mo ka daw. Virus. Di kayo sa virus. Na-WhatsApp sa akong vlog. Extra strong. Okay guys, mubalik na mi. Nami dalang ice. Og si Simon di ay. Romono. Okay. Gisugor na mig Diyos. Diyos o guys. Ito mo ni Diyos sare. Gisugo na may algae og Diyos og Ice. og ice. Then ice. Ice na mo ne. Ano Diyos na mo. Thank you, Jay. Morning ang among tuyog unta Diyos ra gyud nya hapit may matambog. Mo nagpasalamat sa dagay naman eh. Ha? Nailahos mi ato nahulog me. Atong pangpang atong tindahan. No, nahiwi ang dulong kag. One eternity.
eternity later. So yun nga no, what's up guys, welcome again to my vlog. So katong nakita ninyo nga gauna, si intro to gahapon pa to. So karon gapaabot ko sa akong mga kauban. Ako man abot. So sorry sa tadag to. So tara, let's go. Copyright. Dapat na yun, ang wala kamata. Ang kamata na dahil mapapag... Yes, yes, sige kulitog na iyang... Sana, friends? Sana? Limon. Mukha na? Yung isa na. Nalala guys, Pwede naman kaon, asa pinat. Gago! Tanga! Inutil! Talagtad! Buwag tayong makaon. So, wala pang kauban. Wala pa'y klase. So, yeah. Yeah, feed it. Dapat right. Yeah. Cancel ang birthday. Cancel ang birthday. Kaya corona, bawal magtipok. Cancel. Cancel na. Cancel. Cancel. Wala pa akong classmate. So, what's up guys? Ako'y pailailan nyo ako mga iro dehare. Sa o ngalan ane, lele. Ang ngalan ane, kanis siya. Ang ngalan ane guys si Paaka, no? Paaka ne, Paaka ngalan ane, Paaka. Paaka. Paaka ngalan ane guys, no? So, ngitap ta, sundo isa iro na ako ne. Para na migdawong no. Paaka. Sa ilan nyo, Paaka. So, asa ito isa, tara. Ito isa guys, kundulon. Kaya sunod nga ngalan ane, paghuta. Paghuta, ito. Tukoy. Paghuta. Dala guys, oh. Paghuta. Tukoy. Ay, mau dia. Paghuta. Paghuta ni siya guys, no? Paghuta ang ngalan ane. Ligi istimira. Oh. Bali-ari po giro ay color itong ni ano. Pero lahir to tado. Tato sa oh. Tato sa do. Kare si paghuta. Paghuta. Ah, mangitap na to sa. Tara to sa. Uy. Karang isa deh guys. Jalan oh. Ale. Ah, ulawon pa isa si Osiga. Osiga yung suci lalo mo. Osiga. Kaya kayo mga ngalan din daw. Paaka, Paghuta, Osiga. Osiga, ano daw? Hoy! Uy, ako sa lang kalo ni Abril, oh. Osiga. Osiga. Tara oh, si Osiga. Ah, trap na juga. Ah, na si Osiga. Uy, Osiga. Osiga. Hi, to my vlog. Ulawon kayo. Siga. Sunod ka ha. Apa ni isa? Asin to usa, wala to usa. Okay. Tora. Terus oh. Tuy. Kena guys, si Lanta. Nah, si Lanta oh. Tuy, lanta. Nah, guys. So, mo dito no, sila ako mga iro no, mga si Osiga, Paaka, si Lanta ug si Paghuta. So, kung may soroy mo dire sa mua, ay patingala kung muusig kay mo ingon ko, si Osiga, Paaka, Lanta. Huh? So what's up guys, na wala pa dun sila dyan, wala pa yung abot, basa mo mga tauha mo. Oh, late na mo. So kay wala pa mang good sila, good bugayan kayo. Ako mo itor dito sa kuan. Sa ako mga amigo nga animal, no? O tara.
So yun, what's up guys? Welcome again to my vlog to. Tingnan ako diri sa among little farm. Yeah, little farm. Mara man siya, no? Mara mong gunaw. Yeah, di ko makita kayo lao, no? So, ako yung ipakita niyo is kiring kanding, oh. Kanding na mo. Unsang ngalan mo kandeng? Unsang ngalan mo kandeng? Unsang ngalan mo kandeng? Unsang ngalan mo kandeng? Kambang. Okay kayo. Ano pinakagahi ng mananap hari nga. Gahi ibrahon. So, naroon, no? Oh, hoy. Hoy, baka. Okay ka. Baka. Okay ka baka. Yan, tubag mong luokong ako. Mo pwede mo sakay baka. Sakay ko baka. Wala ba yung ulo? Baka. Sakay ko baka. Baka. Sakay ko baka ba? Sakay ko baka. Baka. Sakay baka. Hindi mo sakay. Buang. Siyempre, dili mawala ang mananap nga. Karon ang kanang wara. So, dara pakita niyo. Na manok, oh. Manok, oh. Yeah. Manok. Siyempre guys, na pumidiray ko ang kaning baboy, no? Baboy. So, dara. Baboy. Ay, kung pa ka baboy ha? Anayon siya, anayon. Welcome back to my vlog. So, yung gingon kay kuno kay mag-diet kuno siya kuno, no? Mag-diet siya. Pero, mag-diet na daw siya, sugod karon. Sana all mag-diet, no? So, mo to no, maro to siya. Magpaabot na lang kung gaasa itong mga buang ata. Wala pa niabot yung mga buang. Friends. So more dito guys daw. Home quarantine fit online exam kuno siya daw kuno. So what's up guys, ngabot na ning isa ka buang. Tara, ngabot na. Ay, abot na siya. Sa wala sa harap sa ka, thermal sa ta. Thermal. Okay, sunod na ka. Okay, sunod. Take two. Nang araw pa lang minahanda kita, bakit ba ganito ang Thermal. Hoy, lingi. Wow. Tara. A few moments later. Tol, sir. Simple na. Makita ka na ko dong, mubuto ka. Leon. No. Leon. Juni nung bulyuman puno ang Juni. Tripinso, bulyuman. Di kita kibit be. Oh, Leon. Piyo kay reaksyon. Ang sagingan. Kasi simple lang mo yun. Nakon ka na ko, mubuto ka. Ang nawang. Oh, iwag kita dire. Mubuto ka. Ya, video na na. Hey. Yo. John. Hey. Heyo. Alze. Hoyo. Tatapin mo ng video. Ha? Biya. So, mo na ito. Ay sa no. Si Dario guys. Tanawa. Diri siya kaagi oh. Kana pastilan iskabulig. Madto na magulay buang ana. Doubt na oh. Gi hugno.
Nan, binulig ja, buyag. Sige nga ni mama na. What's up guys? Welcome back to my vlog. Again and again. So, akong i-kunin nyo ang common symptoms of COVID-19. Di ba, ka? COVID-19. So, una, ubo, sipon, pagkahilo, Ilanat, katugnaw, ug kurog-kurog sa tuhod, tungod kay gulang na. Ugma na mo ikakon sa mong video karon nga gitawag nilag vlog. Comment ra mo kay dala mo na og mangga. Wala madagko ra ba? Nagko kayo, oh. Nawa guys. Kamo di mo share ane magalaway gud mo. Na mo, oh. Kay na. Dekan bro. Abit tungod sa ako ning gi-order ane. Tungod sa ako ba order ane? Ana. Beli mon, beli pikas mon. Taga si lolo mo no. Beli ana hanap mo man ko no sangko. Ay, mon, mangisig ko kang order mo order mo. Kisi ng gripo kaniya. Usa ko niyo ay. Kinsa ko ni ato? Interviewon ka na ito. Sige nga lolo gabi eh. Isog mo. Ikaw. Das mo sugot kong tinibasay ta. Sige lang ko na yung gripo. Magana mo natong. Wala riya. Pagkapasaga na mamugtabi na ako ha. Di ako igapagas ara. Ug nga isog mo na magtinibasay ta. Kailan ba na nimo? Pa dula na dere. Alik deh. Sige gabi. So, adon jule. So ingan. Simon. Dat ini deh. Ah, Tinibasay ko nimo. ini ko. Hindi ako pigilan. Maasim na mangga para sa may rigla. Ini. What's up guys? Common symptoms of COVID-19 is ubo, sipon, pagkahilo, giniginaw, Beran. at Ilanat. nahihi. Hirapan ang puso. Iwan dito niya ka. Isa ko pasari kung kao. Kada mo ilagi to gigala eh. Yawaan, ikaw. Mga dito to. Ikaw pasalay. Dati mula kao sa ko. Andar niya wala bilabot na. Para priya pag linggo-linggo. Linggo-linggo na ka. Ako tubutag imo kay sa mga may patuga na. Oh. Okay, how et kada ko awiri kay. Mubuto ta kada ubos. Ay pagtulo ba na lambre kay mo di ka sus Ginoo ko. Hino? Ah. Ay ani wala pa ni uto. Balibang kuy tanaw nimo. Tol. Pati pa lakse ihul ka. Wa mabilaing ukay nga sula. So, kalamong guys. Pagnaog. Mora-mora ko nag-uyab-uyab god. Nakasugod magani ka pag bulag ano yung problema. Mora na. Okay. Are you? Di ba na, Zay? Patay ka lang pumunta mo itong skate baru ka. Putol din kumalong gani. Yun eh. So, like namin yung video kung nakakaano magsulay anak na ano. Diba? Mana siya baka nga kandeng nga 4K can relate this. Yeah. ini lagi Dili ka 4K kung di ka karelate ani among trabaho. No. Dili nimo i-share sa rich kid buka. Hey. Lele. So yun, what's up guys, no? So, ang akong mga kauban is nalakaw na, then nara sila sa ilaang tagsa-tagsang panimalay kay Juan. So, yung katuday nakita ninyo mga video nga naguna na kay ga. Ato pa to ni agang adlaw o gahapon. So, tuwa na sila, nanguli na sila, tas ako na lamang kauban karon kani ako ang pinalanggang shoutout imong mga ano daw, kanang mga ka-tropa. Shout out ko no. Shout out. Ano siya? Shout out. Oh. So mo nito no, thank you din ninyo no. Kanani. So nahuman na daya mo ang online exam no. So
Thank you kay nahuman jud siya. Tas hope makabalik na may eskwelahan kay gimingaw na mi sa mga eskwelahan. Then shout out sa mga maestro maestra diha nga. Wan. Kugihan kayo. Then so wala gyapon sila puas sa ilang pagtudlo na mo bisan og naka may quarantine, no? So salot ninyo mga sir, ma'am. Diba? No? Yeah. So, tabangay ratag ampo nga mawala at ang maong issue nga coronavirus. Mawala na siya. Then, musunod data sa atong mga kanang mga balaod sa gobyerno nga. Kay kayuhan ra na naton tanan. No? So, marta siya guys. Di na ako tapuson akong vlog. So, hope na lingaw mo. Then salamat. Warrior.